Tanaw ko nilas bagyo nga aron nilang mura sila nangalisang. Nagtusok ang nagtanaw nila kay man na sila kagi lagi nga karon pa man ilas programi si Jijin, si Ruby kay gamay pa po na sa una. Wa sila kaagi sa katong nitang sa una nga grabe po to sila dyan. Maka nagtanaw ko sa kanang lagong programi nga nakagubot sila nangadlag sila. Diyan lalim dyan. Pero guys, salamat po sa Ginoo nga sa among pamilya. Huwag nasaktan sa among pamilya dyan. Hi guys, mazungmugto ako pwede si Florglisa. Hey guys, December 21 na karon, 1 week na. Guys, karon pa jud ko nakakita og videos gikan sa Bohol, ni Mulana. Kay wa lagi pa signal dere guys, karon pa jud adlaw ning signal, mara pila ka adlaw ako naka-upload og vlog, kay pa signal rang paitan sa parehara pa sa Bohol dere sitwasyon. At naghila ko nagtanaw sa kanang vlog ni kuan Florami katong bagyo. Nagtug ang luha nagtanaw guys, patignan ka ng kalbo. Diya nakita nagbasak ng gilanipan. Diya ka ng bahay na mo, tumbay sa mong may gaw, ag bahay na mo, kanang ni ato pagkamalang jud kay na kalbo. Paghilak ko. Naghuwat ko guys, sunod na vlog nga magipan ng tapag among kamalig sa itsura sa kuan sa among kamalig sila sa Marjorie ug sila sa Mario dito sila sa Buboy. Magtuwato kay nagapo ko sa pilang sitwasyon nato karon lagi sa kamalig kay na gaba ni paglang ato. Mali kita magdahom nga may tabo ni Inja. Nagkatuwa ko na po yung makabidyo nila sa Marjorie dito. Kaya sa little lagi karon dyan. Tapos amo, nakakita na ko gunsay update guys. Pero dito sa mga kamaligwaan dyan. Nampo ko nga natin makabidyo ko dito sa kanang ilang gikuan karon. Asa sila nag-zoom na apta na ba? Kanang diyan, nagpasalamat sa kong dakang ni Florami guys. Udi dyan Mark guys, nag-update lagi sila kaya mabas-basan pag among mga kagaw di sila zo. Kanang mulazo palagi sila sa Florami lagi ato pa sila tagbilaran magpasignal. Nga di po lalim pag ilang sitwasyon. Nibasag po sila nga maka-update lagi po sa among pamilya. Salamat kazo sa ang manghud. Di pa mo kung okay na sila guys, pero gusto rin mo kung makakita o sa ilang sitwasyon o kasa sila. Kaya gamalay po ka ng kamalig lagi, ingin lagi na nagba lagi si Sanza. Wala lagi nakakagit ang video. Ito nga, muna nga, nag-upload na ang asa pa sila. Pero naman dito sila sa kwan guys, tako mo sila bay sila sa GGM. Diba kung nga sitip sila ito, bisag nawalan sila kato. Pero wala man ko ka-update lagi na ito sa kanang karong panahon na kaya isolated pa sila kaso na ito. Hindi mo makasignal, wag ko kakontak nila guys dyan. Mazo lang mas Mama Ruby og maka-vlog dito sa mga kamali guys kay update mo na sa mo matulagi dito sa bahay kay aron lagi pag makakuag ang kagaon nila guys. Kay bisa kay ba kung okay ra sila mazo makakita ko kung sa ilang sitwasyon. Lalim nga ni guys na dito sila makuan, dito sila magutman dito kaya na may mga humay. Di sila makuan sa pagkaon, mas lisod din sa syudad ikumpara dito sa bukid. Kaya dito daghan ka pwedeng kuan kanang makadiskarte ka pagkaon. Imong nakay kwarta di dyan na mo makaani mo kwarta. Kung nakay kwarta di ka kapalit kay mapalit o kay kwarta di magkapon mo magamit ka makay mapalit. Dito bisa pa wa kay kwarta sa bukid maka diskarte kag pagkaon kay may mga saging may mga lagot mo dyan dahil na experience na lagi na maglakaw maglakaw arang kaladzo magita lang na yung mapalitang pagkaon dahil si body pilalim dyan di pareha diha sa bukid di pareha sa bukid nga makadiskarte sa kang makaluto kaya ingaron nga wala bagzo makadiskarte na kadana guys pagkaon. Daghan man dito may mga humay, mga sinakong humay, pwede na maglubok. Kung siya naka-experience maglubok na kaya di pwede mapagaling ka, may kurente, pwede na humay lubgan.
Dijud kadyo kuan kadyo tas bukid. Wa pa ko kadyo ka vlog. Kay wala lagi signal dari guys, pila ka adlaw unja. Karon pa din nakabalik ang signal sa globe karon. Kay grabe din sira dari kanang tubig. Unja adtong naging adlaw. Palit ko og buteng nga sabaw may ang gikuan sus na hapit man himo kuma intonsi sa ang gibuhat kaya sa inog sabaw sa buteng siguro tong buteng nga nabad na to sa kanang adlaw ba nagduro kog suka kami nagma-admit na hinong ko nagsuka ko guys buntag hangtod hapon no siguro to yung gikadatas ang tijan tong buteng may ang giinom nga murag nabad na sa init mura lagi dari si buog marabing gagubot mo gawas kag mga tao pero tanan mainit ako ilagay sila gasolina, agaban tubig. Yo lagi tubig way kurintin ja. Agaban pamalig ja nagmahal ang ilang tubig. Ja agaban nagpanic buying sa gasak at sa pado. Yung malit mga grocery ja. Pasalamat lang po sa Ginoo guys nga nani nga bring kanang kuan. Kanang mapalitag pagkaon kay da just pila to ka adlaw sarado tanan wa magazi kuan naglisod gazid ni gasa. Palitag pagkaon. Mas ko dali kusina. Ja. Wala ito guys. Na kanahan na ako naluoy kung kateg nanay. Kanahan ako sa experience namong sa bagdong nitang sa una. Nakahila ko guys kay dito pudlalim tong among nagian. Murag feeling na mas grabe tong among giagyan sa una. Kita tayo sa una nag-asa ni Mama Ruby ug ni Alitz siang niya para makabalin Miss Center sa una. Mo guys talk ang luha guys kay majugali sa tag sinay tiguang nawa sila ka experience ug balin-balin og laing bahay karon magsuha. Ang kuan guys karon pag nagabang-abang ko naghatot ko nga nay makabidyo sa among kamalig ja, nakakita ko sa basak guys na murag gilanip murag nadamis pag among basak ang nakatanawon sa video ni Florami kay among basak guys likod na mas bay namo pero ang tanawan murag gilanipan si ja sila Marjorie sila Smaro sila Buboy yo isolated ka lang yung karon usod ko yung balita nila kayo lagi na video magkamalig pero niya lagi John Mark nga wala pa ni John na video na kuha ko nag-atop kay update masan na to wala man sa video lagi ko ngay maka-update lagi pa nila to kanang bisa na lamang tag kanang video na lamang tang gamay lagi kay na lamang kunja kaya isolated sila kang sa diri pwede pa basta-basta makabiyahe kay ang mga dan di pa gani magian panday wa pa jud nila na dilo papay biyahe mamakabiyahe diyan nagtanap ko sa video ni Gigin Bird sa kailak po ko kay kada si Gigin no sila Florami sugod ni Mama Julie nga tus kanang kuan kinamanghuran wala sila ka experience first time pa nila maka-experience og experience lagi og arang ka kanang super typhoon ba kanang kasugang bagyo karon pa na sila maka-experience og ino ana kay naka-experience sa magbagyo gikan na sila sa Ruby o si Alex gagmay pa na sila sa katungnitang lagi katong ginakasgan lagi kuno pa daw kasi kusagan lang duha ka bagyo nganing tama si mohon nga katubod sa una guys ara putong lisira nang tumba putog lubi nakan putog damage da ato naka-experience lagi ko dato 10 years old ko datong panahon na kana sa Roy ako'y nagkugus na kana sa Alex o si Mama Ruby si tatay kaya baby na to si Mama Julie da ato guys grabe po itong na-experience na ito guys, mga napagbiya bito sa bagyo. Ito nagtanaw ko nila bagyo nga aron nilang mura silang nangalisang. Nagkwansog ko, nagtusok ang nagtanaw nila kay na sila kagi lagi nga na, ano pa man, Las Florami, si Gigin, si Ruby, kay gamay pa ang sa una. Wa sila kaagi sa katong nitang sa una nga grabe po to sila baka nagtanaw ko sa kanang lagong Florami nga nakagubot sila nangadlot sila didlalim pero guys salamat po sa Ginoo nga sa among pamilya huwag nasaktan sa among pamilya dyan kuhaan ka nang tanaw ko sa kanang nangka na tugtod na sa agbay naman ang hilin wala yung atip kita ko sa vlog na Florami dyan atang gustong may bawaan po din ta makakita akong video sa amo sa peke katara pa sa gambo dil baga sa tuligan kay kahoy ra po ito sa kanang nay
Masunod malay Ginoo maka-update na po ko dato sa among ko maka kita ko kung sa forma dato sa among suko kita video dato kanang amo na mga video dato mga kilid mga ubos sa among bahay sa among kamali ko gadzi naka video ja karon guys gawas mi at tumis gawas mo tanaw mi dato sa palibot to nalinaw-linaw na baag mga tao dali nga grabe kasi murag na gira. Tiya guys, magawas ko sa ayo mo ni mo mga kagitas gawas guys kani pila ni tubig. Unja di na pud guys sa highway pila pud ni mga tricycle sa gasolina ni. Maso kay ilain na ning puro tricycle ni guys, sa pikas guys. Mga four wheels ni mga kutsi, mga patigid as pikas pila gap ni gasolina at asa. Grabe lang signeta po unja. Mga kuan balabal siguro ni unsa ni mga single lagi mo to nagidagal ning uban magawas lagi meron guys arang ngadung kauhaw kita may kanang kon kay murag na may abri nga kanang kuan pwede siguro ta mo karatos kon basta kay arang dung uhaw pila nakaadlaw nga wa mi kadzoy inom og tubig ja yuhaw mi naglakaw ra mi guys kami dami sa padumi sa Banawa. Sabi ramen ni guys, saka ni guys, mga bilas tubig, grabing taas ah. Kabanda ni, gapon pa ni, wapalawa na nanguli. Tungod sa kuan lagi krisis ka, susog tubig, yung panahon na. Grabing nisira. Kaya hindi kag masupay at tas bukid kay makakubkupat ah. Kuan, tubig. Diya guys, dapat sigmigagyan sa mga basurahan. Wanay proper nga hygiene, nanay mga wanay pasensya sa mga nangaon na ay mga tayo pang putos ng plastic panglabog na naman dito lagi sa kon yapre sa basura basta grabe sa hugawa kaya gupan di naman dyan maka siyar sa ilang mga siyar kaya malagi pang bubuyo plastic na naman nilagay sa panglabog wala man dyan nagibidyoan kay inad po tanawon sa mga bungkag lagi sa tapis dyan lagi sa yapre sa basurahan tsaka rin guys mga ito na may tatus ko mga anime nangita may bugno makaon siya guys musuhay ko na miglakaw ato mi sa pabilyon kay grabe ka sa umahawa ka adso. Grabe nga sa kertas. Siya guys, mura ni abri din nang mo na ibugnaw. Minsan ni protos. Diyan ni sa pabilyon guys. Anak-anak po tao sa pabilyon lagi kay panik bayang lagi sa grocery ki banja. Salamat mi kay Nazi Ice. Hus Ginoo kong uhawa jud. Kani ice guys nasa baso. O di din na bizag din na mauro tagsupsup ning bugnaw. Kani man ka pila ka adlaw jud mi kon ko ag bugnaw. Okay lang dito guys. For your eyes only.